Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded from the mouth of God. Hallelujah, hallelujah. Hi everyone, welcome to this channel, JDC Vlog TV. If you are new of this channel, just click the subscribe button and the notification bell to be updated on my next video. God bless. Just Ginoo. Proverbs 4:23 sa kabog bersikulo, pero daghan ang gisulti sa Ginoo may tuod dili. Ang imo mga hunahuna mao tinubdan sa kinabuhi. Busa bantay sila ingon nga labing bilidon mo bandit. Napabata diha mga kaigsunan? Sa English ba, be careful how you think. Your life is shaped by your thoughts. Mag-amping ta sa ato daw muna-muna, kay ang atong muna-muna mo daw na nag-shape nato, mo nag-accommodate nato. Now, basig nagtuo ta nga kanang galihok mo na nay busy. Dili tanang galihok busy. Dunay gapungko nga busy. Musugot ka na? Basig nagtuo ta nga kaning gatrabaho na gyud kanang construction, bali bisihan na gyud. Mao na ginay gitawag nato busy. Pero naay gapungko ra igsuon busy kayo. Unsa man yung nabisihan? Yung huna-huna daghan kayong giadtuan. Lugo pra panuro yung huna-huna. Pero gapungko ra. Gapungko ra. Wala na siya ka atong simbahan. Tungkol sa yung kabisi sa yung una-una, ina siya ka atong simbahan. Kasi makarelate anit so. Tungkol sa kadaghan atong una-una, tungkol sa kabisihon sa atong una-una, wala na tayo ng mga atong simbahan. Muna'y tinuod nga busy yun. Muna'y tinuod nga busy. Basig ang ubang rason, mo trabaho pastor. Kana busy po na, pero ang pinaka-busy yun sa survey, kanang taong wala lagi buhat. Nababata niya? Discuss sabton. Ang pinaka-busy na tao, kanang taong wala lagi buhat. Nga naman, kaya ang huna-huna man na lagi palihok. Wala to sa kabuhat, pero ang huna-huna na lagi palihok. Bisan asar na mabot ng huna-huna, maabot na nagdautang huna-huna. Gikan sa mayong huna-huna, maabot og dautang huna-huna. Gatanaw og cellphone, nakakita og mga galit ang buto itong mga pool. Niguhok ko yung una-una, abot sa dautan. Diba? And si David, kayo ka si David, wala niya ito sa gubat, diya lang sa iyang palasyo. Pero pagkakita niya yung Batsiba, pinaka-busy ang una-una. Pero kapundo siya, wala siya niya ito gubat. Pero siya may pinaka-busy. Ano man? Isa, ipakuha ko na sa Batsiba, murag lain na ni ko una-una ba? Labi na ko yung layugon. Ipakuha sa Batsiba, piting bisiya yung una-una. Inana ang ato una-una o kinato bantayan. Si David wa kabantay. Pakakita niya, wow, gahupo. Okay, pakuha na po na. Pakuha daw niya. Kaya may nasunod sa una-una. And that's why, ang una-una gani nga kontra sa pulong sa Dios, samput kini sa dilimayong samputanan. Na ako isulat diri. Ang una-una nga gaal kontra sa pulong sa Dios, mao'y hinungdan sa dilimayong samputanan. So may example ani. Yang una-una gadali. Ya al kontra siya sa speed sa dagang sa motor. Pero yang una-una kinang kusog jud. Disgrasya igsuo. Disgrasya. Ganun man, kay galabaw yung una-una, pakusog siya nga naman, pinasa yung gidalian. Kanila yung una-una nga, grabe ra ka, gadali, malagbit yun ba, siya. Hindi ba, napagata niya? That's why, natin pangayoon, di lang ta magdali. Di lang ta magdali-dali sa itong pangayoon, kay makadisgrasya ni, mahal kontra ni, ituluan ang das Ginoo pasensya. Now, naisumpay niya, tinugdan
Kung maghisgot ang pulong na tinubdan, daw sa magsiya'y atabay. Atabay ba? Tapos ang mugawas diya, tubig. Muna'y muragay dahil diha. So, ang ato daw huna-huna, mo silbi atabay. So, ang gawas ana, kanang imong aksyon. Muna'y silbi nag-agas. Kada adlaw, kung unsa imong aksyon, tungod na sa imong huna-huna. Na like for example, okay, ulan man ron. Di lamang kong trabaho. Namas mo una-una. Di ba? So, mao po yung gawa sa imong aksyon. Ulan ron. Balik ko nawas lang. Yaw, malit na ang buko. Di ba? So, nakasa itong una-una na. That's why mao ni gawa sa tinugdan na. Tinugdan. Karon, ato tas mga punto ini. Ang kabisihon sa una-una, makawala sa focus. Muamin ba tayo ni? Ang kabisihon sa una-una, makawala sa focus. Kabalo mo ko sa tentasyon ni Jesus na nagian, ni Satanas. Iyon si Satanas. Kaduha man ang tentasyon, siya kita natin po ginarian na, sige, ihatag na ako na nimo, basta musimba ka na ako. Ngano man nga gitintal ni Satanas si Jesus atong ginharian, itong ipakita niya tibuok kalibutan. Tungkol kay si Jesus, focus na. Amen? Focus siya sa pagwali. Focus siya sa pagsangyaw sa pulong sa Diyos. Bisan asa. Wali. Mga lungsod niya aton, wali. Nakapokus siya. Yung Satanas din ni Maida. Ipukusan ang mga kalat. Yun naman, ang pinaka-greatest treasure aton maning nadungog, no? Ang greatest treasure in heaven, soul. Greatest treasure in hell, sa impyerno, kalag yapon. Ang greatest treasure pa ning kalibutan, kalag. Muna pag-ani ni Jesus, kalag ang iyang puntarya. Wali siya. Focus siya. Agoy, ipakitaan na siya. Ako nang ihatag nimo. Ano naman, ang gusto ato ni Satanas, madisturbo ang focus ni Jesus. Muto yung purpose sa Satanas, adisturbohon ko ni, para ang iyang focus mawala sa pagpangabig o kalag. Puno man si Jesus, Espiritu Santo, o pulong sa Diyos, huwag siya nadala. Napabata niya isuon. Now, atong ipadayon, tinugdan, bantay sila nga labing bililhon. Ganun niya masasabi nga, bantayin na sila. Kung saan na sila, kanang imong huna-huna, pabantayan. Saan mo pabantayan mo huna-huna? Makita ba na nimo? Dili. Pero, inahanglang masakta na ito, imoon nga ito ang imoon karon para mabantayan mo huna-huna. Gitawag tao, we are the security of our mind. Kita ang guard. Kita ang security guard sa atong huna-huna. Responsable ta sa atong gipang huna-huna. Now, if masayod ta huna-huna, tugutan nato ang mga huna-huna nga dautan, munang ang dangata nato, dili maayo. Kita gyapon ang responsable sa dangata na ni. We are the security guard sa atong huna-huna. Karon, ang guard, kung mangisgot ka guard, di ba, ni isang bantay, kita mo lang ang guard, doon ay tulog ka punto na buluhaton sa guard. Para masayra na ito, para mabantay na ito una-una. Una diri, ang guard, di ko na matulog. Yamin ba? Ang guard, dili matulog. Kay guard mo siya. O mapatulog-tulog siya ng guard, malagwit na dahil makakawat. Example, guard ka sa Palawan. Di hago ka, tuwa na nanulis. Purot. Bangko. Guard ka bangko. Tulog ka. Na nanulis. Patay pa ka. Di ba? Ang requirements sa usa ka guard, dapat awikin siya. Naa siya'y kalig-on. Naa siya'y kanabang pagtukaw. Muna'y guard. Napapata din iksuon. Ang guard, sagad sa mga guard, before siya nakasunod pagka-guard, doon na siya background.
It's like, for example, maayo siyang martial arts. Sagad sa mga guard, kabalo na mamatid. Kabalong pakamot ba? Ano man? Guard lang ka diha, nyawa kay nahimaan. Di kay kabalong kablit, anak pusin. Ya, guard. Galisod pag-crack. Nasa mo ni crack ini? Ya, guard ko siya. Ang guard, so, dito siya. Doon na sa background. So, kung imong i-apply na sa itong ginibuhing Kristohanon, para mag-guard ang itong una-una, hinahanglang awitin ka. Amen? Kanang pagsimba igsuon, sama na ang gordyahan mo ang imong una-una. Ganun man, naay mo insert na una-una, nga napakasimba, wala pa kasimba. If dili ka kabalong mo guard ana, posible man nga di ka musimba. Pero kung kabalo ka mong guard, musimba ka. Ano man yung ka? Pahalag, ulan. Kaya doon may negatibong huna-huna ng insert, ulan. Tapos, ang iyong pong tawanon, hindi ka ulan, ha? Kung saan mo yung pag-guard na, ay, pahalag ulan. At ko. Maunay, awikin. Ang gwardya isuot, wake up na siya. Amen? Guard ka sa itong huna-huna, ang guard, number 2 nga punto, guard the positive mindset, not the negative mindset. Guard the positive against the negative. Ayaw pa-apply natin igsoon. Yan naman. Kung sa may mga positive na Panginoon nga una-una, kana di ay seek ye first. Kanang pag-una ni mo sa ginarihan sa Diyos ko, positibo na. O imo nang itanong sa una-una, positibo ang resulta niya naman. Pag unahon na akong ginarihan, idugang ko niya ang ibang mga butang. Di, naakas positive. Gipasunod ni mo ang positive. Mind. Positibo una-una. Tapos, if ikaw guard, kabalo na kaning bersikulo ha, unya pasunod mo ni mo ang negatibo nga mindset, mo ingon po itong negatibong mindset, gusunod ko. Usawa na pagsunod. Ayaw unahan na pagsimpa. Unahan ang trabaho. If guard ka, asa yung pasudlon? Ikaw na makatimbang-timbang so. O asa yung pasudlon? If guard kang tinuod, i-guard mo ang positive. Boy, pasudlon mo ang positive mindset. Pero if magpasunod kang negative, that's why ang imo una-una mawala ka sa focus. Diba? Daghan mga Kristohanon nga na-backslide na. Nawala na ang ilang pagkamasilingbahon. Why? Kung sa hinungdan, gipasulog nila ang negative mindset. Pag inyong safety first, iuna nila ang ibang mga utang. Nasabtan mo natin yung Now, sakit-sakit ni pulunga, pero muna tinuod. Kaya naingon siya, kanang Proverbs 4:23, ang imong una-una mo itinubras kinabuhi ni. O dili mo ni bantayan, kaya kinabuhi mo ni patay. Patay ang pag-alagad, patay ang pagsimba. Luya, walay umoy. Pero pabantayan nimo, dili ka mawala sa focus. Amen? Kaya ang instruction diri pabantayan. Now, ang Ginoo mo yung pabantayon? Yes, gitawag sa shepherd. Pero aning bersikulo ha, responsable ka sa itong una-una. Ayaw nagpagsalig. Tanan si Ginoo. Naapoy buhaton ng tao, bandahag mo sikang ito. Lord, ikaw lang Lord. Tanan. Naakay buhaton ng tao igsuon. Kaning bersikulo ha, ang Ginoo magbuhatan ikaw o ako. Kanang pag yung bantay ng imong yung nauna. Ang pasabot na sa Ginoo, bantay ang mga positibong una-una nga dili masudlan sa mga negatibong una-una. Kaya kung masudlan ang mga positibong una-una, mawala ka sa focus. Kung sa may fokusan nato, worship ka. Muna focus ni Jesus pag-anhin dire nga ang mga tao musimba niya. Musimba sa Ginoo. Mao kung na-focus sa Ginoo pag umol nato. In Isaiah 43:21, ang katawan akong giumol, aron simbahan ko nila. Muna focus ato pa, ang atong focus, pagsimba.
So ang positibo huna-huna, mauna siya. Pero pasudlo nimo kabalong guard, pasudlo nimo ang negatibo, bawala ka sa pagsimba. Naudagan na ng wala sa pagsimba. In short, na ay isulod nga negatibong mindset. Yun sa man, bisag kabaloan ng Matthew 6:33, unahang pagpangita at sinarihan sa Diyos, gisupak ra. And that's the negative mindset ni sulod. Di ba akong gingon? Nga ang huna-huna, mukontrol sa tao. Boss. Buhatan na. Mura siya boss. Sa ito pa, if masudlan kas negatibong mindset, muna'y boss na nimo. Muna na yung sunod-sunod. Hindi na ka mo simba. Ano naman kayo, ang negative mindset, simba. Tagan ko kagutang. Akay balayran niya, simba ka. Akay mahimo na simba-simba. Sayop ng tulong sa Ginoo nga Matthew 6:33. Ari mo tandog po ka bitaw sa sakto tulo. Oh, nasundan na kas. Negatibong mindset. May na ba niya? Kabalo mo kung sa'yo manulod nga mindset, na ay akong kusulat rin. Unong kabuok, kung ayaw nga daghan pag yung mindset nga manulod nga negatibo. Kinahanglan mag-stay kas positive kung guard ka. Guard buta. Una, kawatan nga una-una. Musulog na siya. Saan sa mga ma-apply, pastor? Kanang gitawag og kawatan nga una-una. Mindset nga kawatan. Sa imong time, pagsimba. Nisulod ang kawatan nga una-una. Aw gikawat nimo, wa ka ni simba tuwa kas lain. Apa ba tadi ha? Mong ikapulo ug halan. Ya tapos nasudlan kas negatibong mindset. Ay na nagihalan. Ayo na ikapulo. Ang uban gani wala na himo. Kawatan nga mindset. Mahabit tas tao igsuon, kawatan gud sige. Walay maayon sa butanan ng kawatan na mindset. No? Dapat yun. Laagan na mindset. Laagan na una-una. Tipong simbang na laag-laag na. Disgrasya. Magsing pagkarilita yung ibsuo. Ganun man, gi-entertain sa tao ang mindset na dili maayo. Maayo ba gunang tipong isinimba yung galaag na? Dili na maayo. Tapos, gi-entertain mo nimo, pag abot sa resulta, goal ka, nagbasol ka. Ayaw i-entertain. So, kay guard ta. Guard ang iyong bantay eh. Kay sila, bilihon kayo na imong bandi. Na pa. Tapulan nga, una-una. Musunod eh, imong entertain tapulan nga una-una. Magtinapol ka. Just like for example, kapuyang isipa, kapuyang ibasa, kapuyang iampo. Yung gi-entertain, wala na kay ampo, sige. Wala na kay basa, gamay na lang yung pagsimba, na-entertain ang negatibong mindset. Igsoon, guard the positive mindset against the negative. Nga naman, if mag-ipon ni silang duha, positive o negative, mag-ipon sila, dili ka ka-focus pag-alagat. Mag-ilog mo na silang duha. Mag-ilog na ang ato huna-huna, battleground siya, battleground. Dili mag-away ang negatibong huna-huna o ang positibong huna-huna. Dili mag-away din. O asay mo daw ka na, mauna imong sunod-sunod. Mudaog ang katapol na huna-huna. Sunod juga. Di juga. Diba? Material nga huna-huna. Musa pa ni material nga huna-huna. Negatibong mindset niya po ni. Na naman, pang pisikal lang ang huna-huna. Walay pagpakabana sa kalag. Unsay greatest treasure ini sa langit sa impyerno diri kalag. Pero if ang tao wala na pagpakabana sa iyang kalag, muna siya gitawag og material mindset. Ang iyan ang physical yang delivery. Basta kay
auto, makamotor, makabalay, kalag, niwang, nilupi balay, turong kalag, nahag-hag. Asip, piling na nagsuot. Nindot kayo kahintang sa pisikal, yung kalag, nahag-hag. Kaya walay kaos pulong sa Diyos. Guard the positive. Muna niyon siya. Bantahi sila. Ingon nga bililhon mo, bandi. Madinong tanong nga una-una, that's negative. Madinong tanong nga una-una. No? Magsige magkaglumot. Mag-ilog mo na sa mga una-una, tuway positive. Pasailuan na guna. Tapos yung butong negative, paglumot, ragot. Ilog na. Hindi na kakapokus kung sa iyong una-una. Hindi ka mahimutang. Una-una. Now, if magagamay na yung pagkamasilimbaho, magalistansya na gani kas pagsimba, mahimo kang busy na tao. Yes, muna itinong. Kung malayo na gani kas presensya sa Ginoo, mahimo na kang busy kayo na tao. Ano man, kaya ang atong una-una, dili na masatisfy. Wala na satisfaction ng atong una-una. Every day, gabi na, day una-una. Pero ang solusyon lang igsuon, para dili ta mabisi, mahimong order ang imuhang pagpangalagad, magpabilin ka sa pagkamasilimbaon. Si Jesus bitaw gisaway si Marta. Nganong gisaway si Marta? Si Marta nindot kayo ang gihimo. Nag-andam siya pagkaon para kay Jesus. Lamay mo itong niyang gibuhat na naman para pag-serve mo ni Jesus. Nagluto siya pagkaon para idahan ni Jesus. Pero kinsa may gisaway? Siya. Gisaway ang busy. Katong dili busy mo igingan sa Ginoo. Nakapili sa pinakamaayo. Ngano man ang isuon? Kung makapili ka sa presensya sa Ginoo, pilion nimo ang pag-adto sa presensya sa Ginoo. Pilion nimo ang pagsimba sa Ginoo. Himuon kaniya nga dili busy. Isabtan mo na ito. Kung saan mo na paghimo sa Ginoo nga dili busy, i-arrange niya ang imuha huna-huna. Ma-order ang imong huna-huna anang adlaw. Ma-order kung usay mo unahog buhaton, ma-order. Devotion, order. Before ka madtog trabaho, gampo, order. Pero kung wala ka presensya sa Ginoo, wala nimo tagda ang Panginoon, mo na may tabo nimo. Mata, walay ampo. Madtog trabaho, sakay sa kanang walay ampo. Wa man na order. Igsoon, maunggingan si Maria, nakapili sa pinakamayo. Ano man, mo tayo mo order, shape by your God. God bless the DC family. Ang Ginoo mga panalangin nato sa iyang mga pulong. Sakit bang dawaton? Pero palangga tas Ginoo, kaya tayong padawog mga sakit ng mga pulong. God bless. This we have received, the spirit of adoption.